murag si Percy mana. Ato ako. Okay kuya. Percy? Renz? Ikaw ba? Daya kay ka ba? Diriya naman minamuyo, Renz. Sunod gani, panangit sa kuha. Renz, ay kasuko. Kinsa may di masuko? Hinibiyara kag galit sa kuha. Renz, dira ang pag-jogging o kay nindot kay view. Wow! Saan na lugar ma? Bitaw ma, unsa ni nga lugar? Boy, Renz, mo na kapitol sa tagom. Limpyo kay diriya. Unya, pangadto na mo. Okay ma, mag-jogging nami. Sige. Sige ma. Ah, grabe kadali sa panahon no. Ako mangulit tao, dagko na gyud. Oh, lami adunisan dito yo. Kuya, tuta kuya oh. Gwapo kay Pio. Tara. Oh, nindot tayo rin. Yo, uwan oy. Nindot kino. Palingin boy. Design nila ba no? Kanino? Design. Gwapo kay boy oh. Ay, kadugay po ni mama, oy. Renz, murag si Percy mana. Ato ako. Okay kuya. Ah, Renz, dugay-dugay na dyan mo nagkita ba? Hala, kinsa man ang nagdagan padung diri. Ala, si Percy madini. Ikaw din ha? At tuon be? Hala, giduo ko. Ngano nam kadiri, Renz. Hala, mo talikod ko be para di ko mailhan. Percy? Renz? Ngano na makadiri? Percy, gikan mi nag-jogging. Kauban ni mama. Ah, mao ba, Renz? Napansin day ko nimo. Wala man good. Napansin ti ka ba? Ganina. Abi na ko si Kinsa. Ikaw marina. Hala, Renz. Sorry ha. Nanong nagsuri man ka Percy? Alangan, mamang ko na nang hit nimo katong at tumigtagom. Diriya naman minamuyo, Renz. Ikaw ba? Daya kay ka ba? Sa sunod gani, panangit sa kuha. Renz, ay kasuko. Kinsa may di masuko? Hinibiyara kag galit sa kuha. Renz, ay kasuko. Oy, nganong gigunita man nimo akong kamot? Renz, sorry na. Mananghid ako nimo sunod. Kala may gusto na ko nimo. Sorry na gay, no. Sige, pasiluon ti ka karon. Pero sunod, ay naos ba? Salamat, Renz. Nya Percy, dahil sa tika, kay basig na nako na sila mama. Sige, Renz. Salamat kayo, Renz. Kay gitagaan pa ko mong chance. Yes! Puntahan!